Panagi suot-suot, kauban tanim sa trabaho ang nagkuha. Suot-suot? Awa ka katagan, awa ka katagan. Ika nga mananagan. Ano naman? Usol pag suot-suot nga putol na pag-urilo. Isa juga tuga ko. Ito Isa juga yung labot dire. Uy, pre! Sa'yo mo kontra dia! Wala akong relo, pre. Ha? Wala akong relo. Ay! Basta ikaw ka ko. Niyagi ka kanina dire. Wala! Ay, panangit, pre! Wala yung akong relo, pre. Masakpan lang na ako nagkuha, pre. Dila lang yung labot na to. Pre, ka na rin mo problema, pre! Ay, problema yun, pre. Kaya wala akong relo. Wala! Ako'y kaila dito! Bakit ka tumanagan? Ay, sunan! Taman, manata ka? Legit nga na, pre. Legit na. Na! Takka, nakikita ka na to! O, tara. Oh, managanay dito! Lumad kita yung managanay! Bantay lang din katagan, pre. Na, abang lagi dito para maka... Ayun yun. Para may batang, hindi mo makatagan, gitsa! Asa man David, ta? Eh, dia sunan! Taman, kwenta! Ta! Oh, na, dili! Ano mo? Ay, naro! Sige! Oh, oh! Hindi man ikaturuan. Paano nyo Tugay, hindi man nag-anay din sa kwan. Sa baryo. Hindi man ikaturuan. Ay, puro mangingilad man eh. Na, pilaan doon kayo na. Kung sa'yo di Pre. katuan nga, Pre, ako si Mang Kipre. kuha na rin, pre. Kanang tag-ana ang iyang kwan. Kaya nahi problema niya. Kung yung rilo nawala. Relo? Oh, ikaw na bahalaan niya. Gani Ha? na kayo na. Alin dire. Kaya nakoy, lakaw. Eh, biyan, nasa mo diya. Luuda, bantay lang ka. Alin dire, lingko dire. Relo, nawalan ka relo. Bila ko sa imong kamo. Kabalon ako. Kinsa ni kawat. Naara na sa imong kauban gisuot-suot. Kauban na nimo ang sa trabaho nagkuha. Asa ko ang kauban. Kauban sa kong trabaho po. Nganli daw, nganli. Ari ko na magandang doy kay bawal man sa nag-anay nga mungalan og tao. Basta naara sa imong kauban na gisuot-suot. Kauban tanim sa trabaho ang nagkuha. Gisuot-suot. Oo. Huwag ka katagan. Kasi wa katag-an, bao na akong tag-an gani nga ang nagkuha sa imong relo kauban nimo sa trabaho gisuot-suot. Gisuot-suot? Awa ka katagan. Huwag ka katagan. Ika nga mananagan. Ano naman? Usol pag suot-suot nga putol na pag-urilo. Pikak mo kay nada. Nangilad ka. Dili ko mo bayad nimo. Huwag kay nada. Nangilad ka. Wala yung katag-an niya ate kaya nga kayo kwarta na unta. Putol mo na yan relo. Tutog yung suot niya ate putol mo na eh. Putang ina! Kaya nga kayo. Putang ina mo! Kaya tinapagtag na.